Ano para musikat ba? Ay, di ko eh. Alam mo po. Hello guys, this is Eric Kilo, Topico City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hila. Tayo mga gabi sa tanan. Tapi na sa karon lang nakakita ng video. May gabi para sa imuhan ni God bless po. May gabi sa. Sige mong pamati. Ang gabi siya naman sa kanya. Pamusganan, nag-building ko ba niya? Yan sa kukupat, may kalit naman og ka. Dikil na rin. Sakit kayo ba? Ano sala na? Hapit bulan, napahilot na nako na eh. Nya, Wagit siya kaayo. mo gidala dire. Kaya nung Nakalimot ka? Nakalimot yun ko ba? Nya. Kama na, yung lumatama na hilot na yun. Sige. Itong tanik ba, tuyo itong bako. Oh. Sige. Limot ko ba? Unsa man sakit lang or unsa pa min Hindi ana gunit yun. Hindi Ah, ana, sige ako na. lagutok ko do. lagot po. Unsa man sakit mulmul. Sakit, mulmul, mao Ana. yun. Isa ra o dire wala Kini po. ra gyud, siya ra gyud. Ana ra sige. Sa pagit lain. Mao na. Mga ginagmay unsa Wala ba? na. Likod. Mao na gini Awa. siya. Kini ra gyud. Wala lain. Wala Ako na. lay balas uban. Tanaw na to kana ra jud. Awa gyud. Mara ka sige. Asa ka pala mo sir? Stand up port. Strada Port. Ayan, musig na kay shout out sa Strada Port. Awa na lang. Wala sige ako na lang. So ayan guys, shout out sa taga Estrada Port, Digo City. Ayan ha. Kasi na pa laing lugar no. So Estrada Port, Digo City, God bless po sa inyo. Shout out sa inyo ha. Nasa celebrate atong tabangan nga kamayo iyang baga kay pati daw sakita ngol no. Pila ka adlaw na Hapit bulan ni siya ba? hapit na magbulan no nga tabangan na to nga maayo no. Siyempre inabanan sa pagkampus Ginoo. Og siyempre tanan nga moduol sa kuha maning kamot nga maayo mo kutob sa akong mahimo no maning kamot nga maayo mo. Og sa karon na po nakakita nga video, please subscribe no, i-click lang ang bell button para update ka sa pina-upload na pagkakataon. Comment, like, and share po. Ayan, comment lang mo guys kung na may mga pangutan na bahin sa iyong ginapamatis kalawasan nga antod karon wala dyan pamamayo no, iyo dyan pang ginadadala. Comment lang mo basig makatabang ta sa inyo ha. So kung unsa na inyong ginapamatis yung kalawasan o ang akong address Digo City guys ha. Nya ganun mo magig-print sa kadto na kay Facebook. Eric Hilot ang traditional mo na Facebook page. No, nya shout out po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat. Thank you so much. Siyempre sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So magsuko na ako gilid guys. Shout out po sa Strada Port, Digo City. Love you guys. Padulong na daw siya. Magbuhat din kami. Explain nilang ko niya. Wala na ka sir. Ikaw na po yung cambio. Hindi ko lang to sir. Sige itong t-shirt na. May itong t-shirt na. Hindi mo na patambalan mo sa man. Tali na. Oh, tayo okay na ni. Ayan naman ka. May problema ayo na. Kini ra gyud rin. Bo, bako ako sakit. Ako, di ka na, kagitahi man. Sakit eh. Hindi, kulog. Ko yan tuwa na ayaw naman. Lapinan lang magna. Ay, doon kayo nananagpan. Ito eh. Matanggal ta eh. Dili. Ayaw lang na siya. Ha? Ayaw na tanggala. Isa ko ng tahi. Dipinsa wa. Sige. Mental lang to. Kudugaya po nang wagmalong nag-anda ko eh. Tapi kung alas sitihan. Mag-abot yun yung alas 6, alas 7. Karoon pa ni takes off. Ganyan ka. Nag-asa mo naman. Tagaasa po rin. Pagkabot niya, ino lang po nimo. Alas 7 na po ka sir kay expire naman imong time. Na makay time. So nagdawat ko sa imong time. Sabot yun. Kita may nanginanglan. Tanak na grabe yan. Kaya nabay kayo. Ang kasagaran dire, kakuan ho may anang mga ginapamati. Kasagaran dire, basta kay lain na yung lawas, mahangyo na gud. Pero kondisyon, di ka na mahangyo. Sila mahala na eh. Kaya naman gud. Oo, hindi na makaya eh. Sabi mo po ko hindi ka tanong trabaho wa. Matay gis, pumati. Ando yung abot ko sa alas 7 lang. Asas, mas video mo ito. Pagpagulong mo. Ay, na-reply eh. Kasi yung bata, ibili ninyo?
Mama, Sige, tinang pangalan. Ronnie. Ronnie. Ayun din ba tapos naguyagan ko rin. Classmate mo high school ni Bunbon? Okay. Ano yan? First year na siguro. Ya po sentral. Kasi po sentral na. 30 may edad na. Ma'am no, Dili, oy. pila. Dili City. Oo, una di ko niya. Balik mo gumam. Kung nag-aabot may siya. Grabe lugayan. Ano to sa iyo? Ano mo, taking Eric. Ay, kalimut ko eh. Yan ay ko totoo. Kaya doon na po sa musilingan. Matay. Tuwa man, wa. Yun. Okay. Ay. Sakit man? Ah! Ah! Sige, di makaya rin. Ah! Makaya. Relax ka. Makaya yun. Huwag ka lang. Kita yun. Sige, makaya. Ah! Ito, super good. Ah! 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 Sakit na bay? Sakit kayo yun dito. Ah! Grabe. Kaya eh. Wala ka na. Sakit kayo. Hindi makaya. Ayaw. Ayaw, ano mo wa? Ah! Yan mo, ang kuyapan. Uyap, naniyapan mo kaka. Kaya yun. Ah! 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 Kita kita eh. Ah! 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 Sakit na bay no? Hindi naman siya, naku yan. Wala, dahil na. Ano na, bitin. Yung pag-alsan mo. Ah! Kita. Yung gaba. Ah! Oh, Pag ka ba, hindi ka ba? grabe. Ay! Oh. Yun siya, yun siya, padulong na daw siya. Ikaw, bahala ko siya. Pwede pa mo anha, di ba? Ayaw nag-reply dyan. Ayaw naman sa replyin. Ay! Santi na konti eh. Grabe. Tuyok-tuyok ba? Padulong na siya. Tawag na dito. Grabe sa kita to eh. Ano? Oh, mga alas 7 lang ka, sir. Kaya nagdawat miglain. Dugay ka kan reply. Okay, nalapas naman. Wala naman yung time. Oh, alas 7 na lang ka. Oh, sige, sir. Ah. Bye-bye. Lupit sa ikot emergency. Di kita kayo mag-out ng inuwa. Aday. Emergency. Tukit mo, Dre? Kita yan doon. Mga tiyak niya na gano'n. Kita. Kaya mo balance bigas ulo? Anak. Ano? Okay na? Pero yung mag-isip, kita yun. Sorry
ka namutanan Lot nga sakit dili. Tama gano'n siya paghilot. Tama na siya paghilot. Nawan ni. Siya may nagrekomenda. Ako may ito na. Nakalimot din ko ba sa Anak dito kalimot. kilo-kilo. Nagkipipis ko lagi ko eh. Paano ulit ko ninyo? Silingan ko na mga niya kanil. Dalian o sa may ba? Apa sa umas. Okay. Ah. Ah. Uy, ako. Ay. Tawon siya kay wala reply. Nawag siya. Hindi naman tamo reply. Topic reply anak gano'n. Kita ginex nimo. Mutawag pa dili pa dito bakun. Sa man ito. Matuog na kahuman. Topic ko ano. Customer ay nga. Kita may adjust. Ikan bagugog buntag hinilot. Kaya karon nakulgot pagkatumoy na naundang. Uy. Nakuan man, nayabag. Straight yun bas, puro yun, tamang time. Gusto mo iniyabag. Kung gusto ko eh. Sampot yun. Ay. Oh. Go. Ay. Asa man eh. Ano? Ugat ba no? Singot uga man nabikil na. Ha? Singot ugat? Lagi? Resulta basketball. Magtrabaho, magbasa. Sa pula basketball ito sa hay. Unglan. Sa Singot uga. Trabaho po ko. Yung kailis. Nga pagaman, nanghinaw, Tinuod din ba? Oo, bitaw na abot yun ang time. Dapat ano mo ipik ni 60 paunta. Na di ba pa 60? Pamilya. Kayo. Okay naman ang kayot yun. Masa ni Glio, di naman gasa. So na. Ano mo naman na? Sa mga sa kahago sa trabaho. Pag magbasa kayo ng kahuman. Sobrang na pagkagsakit kayo.
ba ito? Ikaw, yung mali, gano'n? Dati daw ko sa, hindi sa customer. Booking yan. Okay. Kung mo magulit na niya, mahilot mo, magkanya ako. Oo, magulit kita, aning alas 6 lagi mo na yun. Ito sekarang monggo sa schedule. Wala pa yung time, abot monggo. Hindi mo ano pa ito sa ano. Alam mo ganun, may time din na. Na busy, na emergency. Di ba ka may inom? Wala. Di ka may inom? Inom mo. Ano ka hubog? Kung inom mo eh. Sigarilyo, wala. Wala. Kung inom mo. Mag-explain ko sa imo ha. Mo to may numduman pa nimo. Kani dire mo ni balay-balay si uric acid, kani sugar, ha? Uric acid, kani sugar. Ay kalimot ha. Ay lain yun na siya. So kani uric acid, nga dire ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice, ha? Kung asa imong kusog mo tay maigo, ha? Uy, uy. Di na to ni bungkago ni mong alcohol, madugay magkabugat ni, ha? Dugay pa noon. Ilan, may magpapitang rin doon, no? Napadito sa baraya. Napadas balak eh. Nautuwa sa abog ba? Sige kita. Tagamay, bungkagunta ni mo alcohol. Mas na limay. Ha? Ko. Taka na ba eh? Pura ganun. Sige. Karon deh. Ako man sagot. Mas mabig ng adlaw gabi. Gabi na kwarta. Alam niya inaba. Punya na lang ini kon. Tawagon lang sila ba? Dek,
Eh, kalentura na? Kalentura? Kalentura ba na? Iluto na na karon inikuman ani. Iluto na na kay inikuman ani dire. Eh? Iluton. Iluton ba inikuman og ilot na mo dire. Sige lagi. Neng. Ay, pag imasak mo, sige ka trabaho. Masak ka? Sanahan Ay, na. kumapas mo ka. Tawag mo na. Sakit gamay. Kira? Taga-tagamay. Tagamay, tagamay. Tap. Ano lang na. Sambat, may kulang na rin. Yan o, Hmm. may kulang na ba? Ito may kulam. Yung mga sita, pag mo kulang, saling, Oo. babae. Yawa. Nagkakon tulog na.
Ano na to? Pero man to. Ano to, boss? Ulam sa iyang silingan, yung kalaban sa pinda. Kabarang. Suko sa No, kabarang man lang. Ang lumayan, lumayan, ano? Pwede wakwak, na pwede kanto, na pwede gunding. Yung nakapatid mo ng barang na yan, ano? Kabarang ka, kay gahi, kay ka. Ang imong silingan nga. Apoy nagbarangay. Nainggit ka. Dugay na kayo ng barangay. Ay, man, barang pwede mabalaan. Jismil bayad niya sa mga kulam. Ha? Jismil. Yawa na. Kung ka na, manamo ang sanid. Yawa na. 1,000 ang bayad. 10,000? Oo. 1,000 ang biyayo niya. Tapos to. Pero kahit ito, oy. Yan po itong sa isdaan. Tagalog na gyapon. Magbilas na sila ang magbayaw. Lagi pa na. O, kinanong? Ipangdaot sila kay sa isdaan po ito. Sina to ba? Sila gani. Kita daw na. Pero ang katong gihilot natulog. Ang katong isanib mo, ito nasakitan. Lumarang. Ano ba ni? Kung ang magpinsa siya. Naasan po siya mo? Nagamalita tong isa. Ang isa kadagaharunoy. Ang manautay? Ang isa kay 5,000 may bayad ato kadagaharunoy. Grabe no? Kaya katong isang libara na 10,000. Osman kayo po siya kay Wanan siya hindi o bigyan mo na to. Naglabay sila sagbot diya sa ang kailang mas sagbot na lubi, gilabay diya sa tiguman. Sa doon sa ka. Tapos wala na to ba mong balay sa duwinde. Ito po. Hindi sila. Uy, kaya ang duwinde, nakabukan sa dakong punuan sa lubi. Ito, ilang di pa kuha. Wala na pagkakakon, ayaw sila. Kuha, pati sa kita sa nito. Budak pa yun. Sige, biyang gaya. Kasi na. Ano, sabi ba yung yuta? Nagbalikan mo. Makita ba ni Eric kung masala ko? Hindi pa yung sali. Ito po luwak-luwak, may sali ko. Ito kayo luwak-luwak. Yan tayang. Wala akong ginuon sila. Ano, banggaan, magkasulok. Pilik motor. Ini? Sipa yung motor. Lubahan na sila, sipa. Balik ko to. Muro ko. Ano eh? Pero katulong na ng balik, dili na na, baba na na. Kung meron yung ano, gano'n muro ko Smoky Mountain. Ano ako mag-explain, no? Gamay na lang na. Katulong na na. Sakit kaya mo ba? Ano yung nakahalos na ako, tungod lang itong tuwad. Balik ko ng spinal na. Nawa no? Pinumbanay din lang, sipa, wadwilo, lupad. Balik dito. Oo, ito. Arang-arang na lang na. Termino, good. Bro, na buktot. Uli na. Sulok na. Sige, di ba? Napakita pa siya yung kuyak palipot. Ah, Kahit kuyak palipot. Dali. Asin ba no? Agad. Naan mo ko eh. Kuya pa, di kaon. Ako si Pamaway, panood to. Naghihilot alas 2. Tapos nakit. Ano ba? Kuya pa, eh. Hindi kay kaon. Ang nakakaon daw, kape. Kape na pagpan. Tabang naman ang kapigpan. Pinsa kita inutong mo. Ah, Sige, kumay lang. ako eh.
boss. Ano pa mo? 3 years pa. Ay, ko. Hindi ko yan sa eskwela. Ha? Ano? Gusto mo? Eskwela pa. Ano mo? Ano pa lang, di ba? Maxi ang galing ka mo so? Ano? Ah, Eskwela ka. Saan na hindi ko mag-eskwela? Bukan mo. Apa man na siya, BJ? Ikaw rin tayo mag-eskwela. Trabaho. Yan. Di na pwede kaya ma... Tiket na may? wala na naman. Panohot. Ah! Mami, oh. Oh. Ano mo kita mo so? Panohot. Pas mo sa amot. Okay na, dagang trabaho basta di lang basta. Ay, bugaw. Di mo nabasa. Pinuluto. Parang nang Sukod ni yuta mo amo po sa hay. Kailan to, kailan to.